Pugot nga gihimakak ni kanhi Executive Secretary Lucas Bersamin ang pamahayag ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro nga ni-resign siya out of delikadesa. Sa ka-interview, ginbutiyag ni Bersamin nga ang bugtong dokumento nga iyang gisumite mao ang usa ka suwat nga iyang gipirmahan sa miaging adlaw diin miingon siya nga I bow to the prerogative of the President o gidawat ang iyang gihulip isip Executive Secretary. Ato ni Bersamin nga nindot paminawon ang out of delikadesa pero dili ka na tinuod. Gumikan kay wala gyud siya muluwata sa pwesto apan gitawagan lamang siya nga kinahanglan niyang muhawa. Dugang pa niya nga ang iyang paglingkod isip Executive Secretary base sa trust and confidence sa presidente. Ug andam siya nga mobiya sa bisan unsang oras nga isugo sa presidente. Isaway usab ni Bersamin ang timing sa pag-anunsyo sa PCO nga nigawas niadtong Nobyembre 17 usa ka adlaw sa wala pa siya mipirma sa iyang suwat. Matod niya nga wala siya gikonsulta sa wala pa gipagawas ang pamahayag. Iangko niya nga medyo nasakitan siya apan miingon nga dili siya mag-usik og panahon iya na tungod kay basin adunay sayop nga impresyon ang PCO. Express